naghahandog ng Hello guys, good morning, and this is me again, Junjun's TV. And this morning guys, we're doing exercise. So the first time ni nato mag-exercise, dugay na pagkuha kabalik og exercise kay kanang gapoy lagi. Karon murag di na jud pwede og di ta mag-exercise kay murag na reflux na ta. So nainitambag na ho nga mag-exercise lakaw-lakaw para usara ko na makawa sa reflux ang pag-exercise or paglakaw-lakaw para makasirculate ang atong mga dugo. Dugo. So para mawa tong acid. You know na fatty acids is strike now sa atong body language. So atong i-challenge atong kagalingon nga mag-exercise every morning. Not kuan nga exercise so kana ra lakaw-lakaw. So nakaluwas na ko sa katungason gikan sa amoa from Kalinganay Ubos, nilabay na to sa Kapilya, then mo try ta og saka tanhe ana ra tataman sa ibabaw kay arong makakuan pod. By the way, pasalamat dayta ni Dr. Joed Sanchez from Sanchez Dental Clinic sa pagpalami sa tong teeth. By the way, temporary pa ni nga jacket crown atong gitaod. So di sa jud ta mo ka og mga gahi, mga adobong mga gahi kay sa baan ng labay oy. Again, back to our topic. Mapasalamaton ta ni Dr. Joed Sanchez sa pagpalami sa itong ngipon. So, next week mabot na ito atong crown jacket. Ang crown jacket nga itaod aning usa ka ngipon kay nawa nagitom sa ngipon kay gitrabaho ni Doc Joed Sanchez. Giblitz ang atong ngipon. Ang katong itom sa kabok ngipon nga itom root canal hinja after root canal gibutangan og temporary jacket. Hay katulo na ni nga temporary jacket nga gibutang. Ang temporary jacket guys is 1K. So katulo tagaktak mag atong 3K. Oh my god. Shout out ko na na. From Del Monte with love. Wow. Oh my goodness. So again, thank you so much. Inja cleaning, bleach, hala na uwan ani ra jud tanan. So mga ka-Johns mo uli na ta kay na uwan di na tamo saka jud to kay ni hulga ng uwan, although aksyon nagpadanggay dayag hong singot bisan sa katugnaw bugnaw sa panahon ning aksyon ako guwaan agoy og singot. So aras ka perfect na ka Miss Mal. Ay salamat Doc Joed Sanchez. Unsa kaning duha ka hilang kaning bakanting ang ngipon sa ubos gisukdan na po ni hiza para gipapostiso sa naho kay kanang ubay buhol naman tag nahurot nga budget para sa tong ngipon di mo pod lalim. So advice na ho no nga samtang lami pag inyong ngipon at imanajud na kay di dahil lalim mag kuanda ubay-ubay buhol atong magasto og
Di na to atimanon man kay di man lagi na to atimanon nga to kangipunan sa una. Kaning tapuan lagi. To Duha ka buk gipastahan dali sa ibabaw. Duha inja. Ang ganang pag-bleach sa ngipon is kaduha ra ni kasisyon kay katulohon man ta iwan naman puti naman although kung pa ning paotrohan mo puti jud ning adto og sa katong mangutana dai pila ang bayad sa kan kay na may nangutana og pila bayad pagpa-bleach pagpaputi sa ngipon kuan ra 12,000. Oh my god, 12,000 ang bayad sa pagpaputi sa ngipon. Yan, so di jud lalim nahurot na gatong tinago ang kuan na ni tinago Azkaban. Mura pag ni tinago Azkaban. Basta kay ubay-ubay buhol na gatong na gasto na ning atong ngipon pero okay ra kay worth it. Lami na jud smile na ko maawa mo smile. Grabe ka. Sana all. So kanito pag-exercise paano kay kanang des naging semana murag kada buntag na laman jud mag lain akong pamati sa akong tidyan magpuno akong kuto-kuto puno jud kaadyo mubatok ag sakit sa akong likod at bang sa dani sa akong likod ganang naay na ko'y mga gipang inom nga kuan nga lagi pong tambag-tambag rake madlok malita mo do og doktor dapat daghang sabaan po na sila pero naning kamot po na sila so una nga asa na to atong topic so mao to magpaspas ta kay nay uwan nawa ko sa akong topic guys sa ay man na to nga mag naini katambag na ho nga kanang mag-exercise na kay maglakaw-lakaw kay aroma makuan ang acid sa akong lawas kay murag lisod ko no og musaka na sa heart ang kuan kay hangaton ako no sa kaning akong gibati is samtang pan pa sa pa dali ra makuan manang nag-exercise na ta tani ra ta guys kay so man atong gi-challenge atong kagalingon nga kuan na ta maglakaw-lakaw na ta every morning. So this is my first morning naglakaw-lakaw ta para sa kanang maayong panglawas. So diba? So may na lang ko guys nga danira tataman kay murag nag-uwan na magpaspas ta taog lakaw kay arong di ta kaawanan. Okay, so bye bye guys. Again, thank you so much. Bye bye.